Darag mais nga hinatag. Nakatinga nga mas kaldero na. Gani na puno. Kani nga ardang puno kay usab to kasako. Karon tanga na laman kay among pang gipanghatag. Ano naman eh. Di mo binili ka hurot. Basta mag-igit pa darig. Daghanag kaon. Hi guys, masakod to na. Karang lipat agad sa damo. Kaya dawat na bumigagaraming daghanang grasya. Kuan! Kita gamin ni nung aloy og tulo kasi pi nga saging. Anong panuhay? Unsa ara pa sa karag na. Da guys na. Gihatag. Gihatag ron sa nung aloy. Kas nung aloy kay ara man sa kabutan. Grasyahan pa sa daghan sa Ginoo. Sugan sa itong ipahatag. Magpuso. Unsa di apat di mais nga. Hilukon na. Da mais na nabrehe ko niyo. Repa kita lag ko. Abre. Na. Hilukon. Repa kita nang. Na, hilo. Ha? Di Isang hinatag nga mais, yellow corn. Lami ni si higupig-upog sa baho ka ng imo ng tilaubon. Ni dahon. Hoy, akaliro! Siruy na bugat. Dali kay, ato na itakang kay kadun nga gadug ko. Ibatakang ko ka. Tulog kita. Agdag ka rin, mamiling mo nang. Para pag mo yor. Kuy, dami mo na kay. Lami lagi ni kay Lain color, presko. balaing color. Atong mais kay di maningani. Na. Ano sa? Aw kaliro na mo. Arna ka akadto kaliro. Puno ka din ron. Halan sa dima. Rutos kaju. Betul lagi bahala mo. Kay grabe rin pagkarak. Nagpapak. Ana ba paniti? Kaso ko ng pariti. Masuloy. Aw! Kaso ko ng pariti. Kada Oh, wala bitaw panitan. Ni panitan na sama naghigop sa sabaw. Naigup po nito. Bila. Di man ko panitan. Naigup po sa bawah. Lami bitaw di panitan. Dadi na ko sukasan eh. Ina. Way hugas. Yang udah manis. Bagang papabaho. Dado kani maluto. Tangan. Mo kana kita kahoy. Sa to na sa. Mga kita anta koy kay. Kato mo kana. Kana? Ladja. Sina o ladja. Unsa sa mo ni ipay kinalapaw pod. Grabe. Napuno gad ang mga kaliros mais. Iya teh. Ha? Ang puno busog-busog gud mi dani unsa. Akaman ang pod ito gipanitan. Man namang gipanitan. Kaya ilan naman ay kung panitan kay tamis kunog sabaw, makahigop-higop ka og naipanit, di man kuno ning mahigop og sabaw kay bisig pan. Ang panit ba na yung mga urod to lamay di panitan. Nasa kaldero puno ga magkaldero. A few moments later. Darag mais nga hinatag. Nakatinga nga mas kaldero na. Gani na puno. Kani nga ardang puno kay usab to kasako. Karon tanga na laman kay among pang gipanghatag. Ano naman eh. Di mo binili ka hurot. Basta mag-igit pa darig. Daghanag kaon. Ang lipat na mo karon ni Mayor. Ikaw ra. Joke. Kaya dihan pa niabot na mga grasya. Kana sa kog manok te. Hindi na kay managka-produce kuan kananay. Dahil niabot na mga grasya. Arapod sa kalamiin. Kay gitagaan mi og sangilas nga habayanas na. Anja, ara ka mahal, di mi gani ka upload gani, gamong upload Spartan na kadjud kanang tag 75. Anja, kagata ko sa presyo mo kog malibat kay 1,000 ang kapin. Sakto naman sa ipay og bugas. Di ba ulo ka buok, kamayor og gawa og kaplorami. Anja ka wa man des plorami. Lakaw pa man. Yatag ni Murphy and siblings. Anja rabot siya gipadang nga suwat. Na, grabe sa kasuwit bata Haras wat yun? Dahil suwat. Si Murphy, baka itong ikaw ba nag-vlog sa Mayana?
Gitagaan pa si Bigta sa tagsa nga suwat. Aron sa kasuwat sa bata ah. Pero ang alam may ang pasahon kaya sa mayor. Karay basa sa imo mayor. Na, ito ang mensahe. Happy day, Ate Terry. Thank you for helping me reach 1,000 subscribers. Grateful always. Kami pod Murphy, nalipay pod me. Kay nakabot ka 1,000 subscribers. Congrats nimo Murphy. Sige laman para doon ang imong vlog. Unsa mari kang sinilas. Ganahan gadud ko kay na pink pod. Oy, ganahan pa ng color. Unsa? Tugan Kuha mo na ini. Mahal mo na ini nga bayanas. Karang pa kay bawo. Mahal ate. Nag 1,000 kapi lagi, taon lagi ning taga Bukid. Nga di man di maka-afford bingingan ning kabayanas. Mga bayanas po. Unsa? Salamat jud kadto. Nagkatawa nas mayor. Kay sakto jud sinilas aron sa cross isang tiiling haum jud. Nagahari ah. Ala, lamiun. Kay di din mabugto. Basta gukod pa. Yun. Gusto na pa tayo itong web na ikagukod das. Kalapang di din mabugto yun. Kaya sa kaligun. Higirahan ko. Ah, di na ligunan nga mahal. Di na ligunan. Pwede ba rin na? Ang bujo ko. Kaning 1299. Sus, ginoo ko ang naghanon ng Spartan. Sus. Sa gatos ka buok. Unsa kaning isar ka buok. Murphy and sibling, salamat kadto. Kay kadawat mis imong brasyan sa na parikuan. Diya pagadi rambutan. Sa kasalupin nga rambutan mao nagi popo ni Murphy gani ang buntag. Karabis Murphy. Talaga sa kabuutan bata. Unsa? I-subscribe ninyo guys ha. Kay araw mo na sa pagitang subscribers. Yo. Kasa tag rambutan, may datang tilawan. Dek sa inig panik. Ang dami niya siya. May buwas, mayor. Ako mag-vlog. Hindi ako mag-vlog. Buang na. Bayo na ko yun. Maniletron. Salamat ka kong lagahan. Kaya karong adlawa. Daghan sining abot na rin gracias bay. Karong aloy, gahat ng tuwid mais. Sa kasako. Sa naway saging, ang nagkua. Marag bukton. Dira ba kasi rambutan? Dira ba kasi sinilas? Sus, grabe aron sa kabuutan. Kaning suwat niya yung gipadana nga ning taguan, kaya ning remembrance nga ning padana nagsuwat. Karot ko kasuway. Na lagi may sa pamati. Yor. Lagi may sa pamati nga na yung padana ni busuwat sa pasalamatan ka. Wala na may Tapos kasuway nga nang sagat sa di anak ko. Ay, kasama yung love letter. Kay sa una ko kasuway love letter. Suwat sa una. Wag ko sa love letter. Wa, lagi ko sa ng love letter. Tara ko man ang taguan. Tulis ka ba ni Sunay? Horay. Isunis ka ba nay? Isunis sa kaban. Ang suwat ni Murphy. Malay ka ba? Na. Kung ano nas Murphy pohon, martista. Ah, hindi pa kita ninja nga. Nagparas ng suwat na ho. Hindi pa kinandumit siya. Kaya mas yung makalimutan ng Murphy, baka yung artista siya. Nakoy, kuan. Pakita, dahil mong giparas tao na Murph. Napay mga heart na. Pa-emoji. Diyan napay. Mga ito. Di tagaan na ito kronik kuan. Pag-asa, kanay buwan. Diyan napay mga bituon. Nami yun. Ala, tiguman ang muli. Handa mo na to! Itag na yun. Salamat, Kazu! Salamat sa grasya! At sa babayor, wala ko naman. Salamat ka sana mo, hindi nga tayo grasya! Anda! Karang may harap ng apos ginuo nga. Dugungan pa ng yung mga grasya pod. Kaya ni-share man mo na mo. Arihangan salamat! Mubabay na ko, aw!
Babas tayo. 1, 2, 3, bye-bye!